Quote, hindi kayo nag-iisa. Mao kini ang lig-on nga pasalig ni Vice Presidente Sara Duterte ngadto sa mga Pilipino taliwala sa nagkagrabe nga pagsaka sa presyo sa lana ug mga nagunang palaliton sa nasod. Sa iyang opisyal nga pamayag karong adlaw, Marso 7, 2026, nanawagan ng Vice Presidente sa mga local government units nga hunungon una ang mga non-essential nga aktibidad sama sa mga festival parade aron makadaginot sa krodo. Saysay-sab ni Duterte ang pagtukod og mga komitiba nga mo'y hugot nga mobantay sa presyo sa bugas, mantika ug pletihan dungan sa pag-awhag nga suportahan ang mga lokal nga mag-uuma aron mamenusan ang pagsalig sa mga imported nga produkto. Gihagit sab sa Vice Presidente ang mga ahensya sa gobyerno nga mulihok na batok sa mga mapahimuslanon kasama sa iyang tinguha nga hingusgan ang kampanya batok sa hoarding ug ang paspas nga pagpatuman sa price caps o subsidy sa pagkaon. Lakip na ang paghatag og targeted cash transfers ngadto sa mga labing kabus nga pamilya nga naigo sa inflation. Sa katapusan giawhag ni VP Sara ang publiko sa pag-prioritize sa mga kinahanglanon, pag-carpool o pagbisikleta aron makadaginot sa enerhiya. Matod sa Vice Presidente, kung nalampasan sa nasod ang pandemya, malampasan usab kining kasamtangang krisis basta magpabilin lang nga lig-on ug nagkahiusa ang tanan.